Malipayon nga nidawat sa ilang pinansyal nga ayuda ang kapin 2,000 ka tricycle drivers o operators ning dakbayan human gihatag sa LGU ug sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD ang tig 2,000 matag benepisyaryo. Kahinumduman nga gipaybalunan ni Mayor Lorely Pacquiao ang maong ayuda bag-o pagisugdan ang pagpanakop sa mga tricycle drivers nga nag-operate nga kulurom o adunay expired nga prangkisa. Tumong sa LGU ug DSWD nga matabangan ang mga drivers nga dunay legit application ug aron masuportahan sila sa proseso sa pagkuha ug pag-renew sa ilang prangkisa. Sa among paghinabi sa pipila sa mga tricycle drivers nga nagpila didto ganihang buntag, ilang gipayag ang ilang dako nga pasalamat kang Mayor Pacquiao ug sa LGU tungod kay kini nga ayuda makatabang aron mabawi ang ilang nagasto sa pagproseso ug pagkuha ug prangkisa. Kaya mong nabati ka mga driver medyo makatabang po ni sa muang kawan-on sa among pagka-drive o tricycle. Talipay po mi nga nahatag ang mga franchise. May ayuda, magpalista mo kay napay ayuda. Tagaan pa mo ni Mayor og 2,000. So mabawi-bawi na to gamay ang atong gikuha nga requirements. So tagaan ta gamay nga kuha ni Mayor. Hinabang para mabawi-bawi na to ato kuan. Ingunani ka mahal ta ni Mayor. Dugang pa sa usa ka tricycle driver nga kini nga ayuda dili lamang tabang apan pamaagi usab kini nga maauhag ang uban tricycle drivers nga mag-process sa ilang mga prangkisa. Dapat isa lang ilang unaon kung kuha na sila franchise para dili na dagang istorya ba para tuloy-tuloy ang paginabuhi. Salamat kayo Mayor sa grasya nga imong gihatag. Gipanginaot sa LGU ug DSWD nga pinaagi sa maong ayuda mas daghan pang tricycle drivers ang maengganyo nga mosunod sa balaod ug magproseso sa ilang prangkisa aron malikayan ang penalty ug suspension sa ilang operasyon diri sa dakbayan. Kana ang report gikan sa patrol. Kini si Bombo Laika Dapar para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!